Yes, so it's Clark. And a ball like B. Yeah, let's go. Sobrang kainit sa mga dalan nga ako ang ipanglakwan sa kainit. Mura ng kakayo ang kalunsuran. Basin sa tungod ni sa umaabot na tong halalan. Paniidog maayos sa mga taong ang kasaligan. Ug di na kasaligan, dili sad na kasandigan. Ayaw sayangi imong boto sa mga taong way baruganan. Una-una aog tarong hinuktok idudug kadaghan. Ay bailo sa gamay ang kwarta nga tong kalungsuran. Ay pada sa mga istorya nga ilang ipangbuhian. Kuha ito og basi ang niagi nga halalan. Ay patandog sa mga saad ug sanaw nga gitabunan. Sa mga maskarang maayo lang sa sinug ganan. Salamat sa tanang ni suporta og nagmugna. Salamat sa gang range kay iyang ipahiluna. Kaning battle of rap diri akong ipakita. Kung unsa ba kanindo tong naatay Inday Sara. Karon atong istoryahan mga planong kalambuan. Di ba ato mangganahan ordinaryong unsod lamang. Walay samok, walay gubot, walay undang nga kalipay. Ang tangtangon ang kurap ug dili pataka og labay. Bes karon maoning tubag nga ato ang gipangita. Ang pagdagan ni Inday Sara atong hatagag suporta. Ang pagunit sa kamot ug kangad lang sa kahitasan. Ibutan sa huna-huna nga antudlo ang basihan. Sa karon nga panahon ang uban tawa makontento. Para lang sa kaugalingon mas gipili pa ambisyo. Kusog kaayo mo reklamo nga ang pinasporting hugawa. Unsaon man paglimpyo nga gandaman mo basura. Naasay ubang politiko sa kwarta na nga buta. Ang sayop na himong sakto kay gitapinan man ug kwarta. Unya inyong gibalik kami nga pobre ang tripingan. Dili man tan walay laing kaduulan mga pobre naghangos. Salamat Inday Sara sa imong mga kamot. Ikaw na himo nga suga sa ngit-ngit na mo nga dalan. Salamat sa paghawid ug sa imong mga tabang. Salamat Inday Sara sa imuhang sakripisyo. Ang pagtabang sa kalungsuran ug sa imuhang pagpanglimpyo. Unta ikaw na ang tubag sa dugay na mong giampo. Mutabang sa mga pobre ug sa lungsod magpalambo. Salamat sa tanang ni suporta ug nagbugna. Salamat sa tiyang range kay iyang gipahiluna. Kaning battle of rap diri akong napakita. Kung unsa ang kanindot tong naatay Inday Sara.